Maayong adlaw kaninyong tanan, mga igsuon. Salamat sa Ginoo nga gitagaan ta karon og higayon alang sa pag wali sa iyang balaang kasulatan, sa iyang balaang pulong, hinaot pa nga ang atong kasing-kasing andam diha sa pagpaminaw. Si Pedro, kay latang Pedro nga apostol ni Jesucristo, sa diha nga iyang gilimod ang Ginoo sa tulo ka beses, gipakita niya nga wala siya mobiya kaniya bisan pa sa gidakop na si Kristo. Apan nagsunod-sunod lamang siya sa layo. Nagsunod-sunod siya sa layo. Dili siya makaduol o wala gyud siya moduol. Maingon usab ni ana ang karaghanang Kristohanon nga nangalagad karon panahon na apan halayo ra ang ilang kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Sa akong pagkamakasalanon, maigsoon buot ko nga magkinabuhing duol kaniya. Duol sa Ginoo, duol sa Dios. So may akong buhaton. Mao ba ni ato pod nga gibati nga gusto tang manginabuhi o mga lagad sa Dios nga duol kaniya? Unsa may atong buhaton? Sumala sa Salmo 34 versikulo 18 nag-ingon maigsuon ang Ginoo nag-ingon maigsuon si Jehovah haduol ni adtong mga dugmok ug kasing-kasing og nagaluwas siya ni adtong mahinulsulon sa espiritu. Mao ni atong kinahanglang buhaton, kinahanglang dugmok ang atong kasing-kasing. But pasabot na nato ang pagka may kayubsanon. Humble enough nga kita gyud mga lagad sa Ginoo. O kita gyud na gyud may hinulsulon ta kay ang atong repentance unto life. Ang atong repentance sa forgiveness sa atong kasalanan sa tanan once lamang. Apan sa atong pagpanginabuhi na gyud ang repentance unto life. Repentance hangtod sa atong kinabuhi. Mo na nga ang buot sa Dios nga dugmok ang atong kasing-kasing og mahinulsulon ta sa atong mga sala. Karon ang simple nga kasing-kasing, ang simple og lig-ong paagi kung saan nato pagduol sa Dios nga duol gud kaniya. Ang Salmo 1 maunay makatudlo kanato. Salmo 1 mao'y makatudlo kanato kung unsaon sa pagduol ngadto sa atong Ginoo sa Kristo. Atong basahon mga igsuon ang Salmo 1 versikulo 1 ngadto sa 6. Nagaingon mga igsuon. Bulahan ang tawo nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan. Ni magatindog sa dalan sa mga makasasala. Ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Kung dili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay. Og sa kasuguan niya nagapamalandong siya sa adlaw og sa gabi. Og siya may sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon. Kansang dahon usab dili malaya og bisan unsa nga ginabuhat niya mauswagon. Dili ingon niini ang mga dautan, kung dili ingon sa uhot nga gipanapalid sa hangin. Busa dili magatindog ang mga dautan sa paghukom ni ang mga makasasala diha sa katilingban sa mga matarong. Kay naila ni Jehova ang dalan sa mga matarong, apan ang dalan sa mga dautan mahanaw ra makana, mawala kini. So busa kini mang pulong nga atong pagakuhaan karon og mga kamatuoran kung saan nako pagduol sa atong Dios o sa atong Ginoo kang Hesukristo. Magampo ta maigsuon. Salamat Lord sa imong pulong mausab nga maoy mag-iwag sa among mga dalan og hatag og kahayag sa among nga tiilan. Hinaot pa nga imo kaming tultulan Lord sa kamatuoran kung saan namo pagduol diha kanimo nga pinaagi sa imong pulong, dili pinaagi sa among kaugalingong pagpaningkamot o among kaugalingong kahimuan lamang Lord, kundi dunay direksyon, dunay giya gikan diha sa imong pulong. Salamat Lord kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Jesucristo. Amen. Nining Salmo 1 versikulo 1 ngadto sa 6 mga igsoon, klaro kaayo nga dunay duha ka lig-ong lakang sa pagduol nato kang Hesukristo. Pagduol nato sa Ginoo. Unsa man ning mga lakanga? Primero versikulo 1 ngadto sa 3, makmulakang ta paingon sa Ginoo sa pagkamatarong.
pagkamatarong. Basahon nato usab maigsoon aron masabtan nato kung unsay gisulti diha. Mingon bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Mao na maigsuon ang usa ka tawo, usa ka Kristohanon nga buot mo duol ngadto sa Ginoo mo lakang ta paingon sa pagkamatarong. Dili ta mulakaw sa tambag sa mga utan, mga dautan, dili ta magatindog sa dalan sa mga makasasala, dili kita magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton, dili kita makipag-compromise nining buhat sa mga dautan na igsuon. So kinahanglan patubua ang imong kagutom sa pagkamatarong. Mao ni kinahanglan nato, kinahanglan pagkamatarong uhaw ta, gutom ta niini. So unsa man nato ni paghimo nga kita gutmon des pagkamatarong sa Dios. Tulo ka pamaagi may igsuon. Primero, kinahanglan ipahilayo ta ang gugma sa kalibutan. Atong ipahilayo ang gugma sa kalibutan, kalihukan sa sa kalibutan, mga butang sa kalibutan. Nganuman, atong basahon ang 1 Juan 2:15 ngadto sa 17 nagiingon. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan ni ang mga butang, mga kalihukan sa kalibutan nga kilang kalipay kay kung may nahigugma sa kalibutan, ang gugma alang samahan wala diha kaniya. Siguradong wala ang gugma sa amahan dinhi kanato kung kita naa sa gugma sa kalibutan. Unsa man ning gugma sa mga kalibutan? Bersikulo 16, kay ang tanan nga naa sa kalibutan, ang pangibog sa unod o ang pangibog sa mga mata o ang paggarbo sa kinabuhi dili gikan sa amahan kung dili gikan sa kalibutan. O ang kalibutan mahanaw o ang pangibog niini apan siya nga nagatuman sa kabubuton sa Dios magapabilin hangtod sa kahangturan. Naagyod magapabilin gyud kay naa mas pagkamatarong. So kining Salmo 1:1 atong makita nga gisulti dinhi nga kinahanglan naay atong ihilayo nato, no? Dili ta makipaghugoy-ugoy niining lihok sa kalibutan, sa ilang mga binuhatan, sa ilang mga kalipay, sa ilang mga aligri, sa mga pista-pista na igsuon. Ayaw pagbarog sa ilang dalan, ayaw paglingkod sa ilang mga lingkuran ng pagbiay-biay sa Dios. Ilang katawhan ang Ginoo, ang tinuod nga Ginoo, ilang gisimba ang mga bakak nga Ginoo. Ikaduha, ikalipay ta ang pulong sa Dios. Mao ni atong kalipay. Sa bersikulo 2 nagiingon, kung dili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay, og sa kasuguan niya nagapamalandong siya sa adlaw gabi. Mao ni atong kalipay maigsuon. Ato kining usbon ng atong kalipay dili sa kailayan ning kalibutan, dili sa aligre ning kalibutan. Kristohanon kita, mga anak sa Dios, apan naa ta diha nahimong anak sa kalibutan. O atong basahon ng Salmo 119, mga bersikulo 16, 24, 35, 47, nagaingon may igsuon. Atong basahon tag sa tagsa. Mingon ang Salmo 119:16, bersikulo 16. Magakalipay ako sa akong kaugalingon diha sa imong kabalauran. Dili ako malimot sa imong pulong. Magkalipay kita diha sa kabalauran sa Dios, sa pulong sa Dios. Bersikulo 24, ang imong mga pagpamatuod usab maoy akong kalipay ug ang akong mga magtatambag. Mauni eksakto nga motambag kanato, kalipay nato ang pulong sa Dios. Bersikulo 35, mandui ako sa dalan sa imong mga sugo, kay niini anaa ang akong kalipay. Tanawa ng mga anak sa Dios, ang kalipay gyud naas kabubuton sa Dios, naa siyang pulong, kay ang pulong niya kabubuton niya. Bersikulo 45, 47, og sa akong kaugalingon magakalipay ako sa imong sugo, nagihigugma ko. Kung nahigugma ta sa pulong sa Dios, sa sugo sa Dios, mao gyud ning ating kalipay. Subo sa ikalipay sa atong kinabuhi ang pulong sa Dios. Ani ka mo barog, ani ka mo lakaw, ani ka mga lagad, pamalandungi kini kada adlaw sa gabi o gabi. Mo ni sugo ni Moses ngadto kan Joshua, mo ni sugo kang Hesukristo alang kanato nga mga alagad ni Hesukristo, sama ni Joshua alagad ni Moses, alagad sa Dios. Mao po ni sugo kanato. Timan ni ang Joshua 1:8 kung sa gisulti dito, ayaw pag ibulag kining basahon sa kasuguan sa imong baba,
hinunua magapamalandong kaniana adlaw ug sa gabi aron himatngunan mo sa pagbuhat sumala sa tanan nga gisulat diha kaniya. Mao na nga usahay mo himuta mo duwa taning kalibutan kay wa tagyod maginuktok diha sa pulong sa Dios. Mo nang dili ta mamanduan, walay magpahimatngon kanato. Kay tungod ang pagpahimatngon atong unod. Nga mao ba ni atong isipa diha basta kay mga tarungan ta nganong buhat mo ana. Mga tarungan gyud ta. Dili man ni kay kunog kuan kining kalibutanon. Usay dili kalibutanon, naanas kalibutan. Ang atong kalipay naa sa pulong maigsuon. Kay tungod niya na maingon diha nga aron himatngunan mo sa pagbuhat sumala sa tanan nga gisulat diha kaniya. O dinha kaysa ingon niya na ikaw magmasmauswagon sa imong panaw og unya makabot mo ang kauswagan. Kaingon sa mga tao nga makadaog sila sa duwa basketball, volleyball des kalibutan og mo na nilang kaugmaon, mo na magpauswag kanila. Igol was kalibutan, mahanaw ang kalibutan, apil ka sa pagkahanaw. Hanaw sab ang imong kadungganan isip nga Kristohanon. Dako kayong kauwaw may igsuon nga kita mga anak sa Dios nagkalipay nagkinabuhi ta sumala sa kalipay ning kalibutan. So muna kinahanglan mula kang ta ngadto sa pagkamatarong. Primero unsaon? Ipahilayo ta ang gugma sa kalibutan, ikaduha ipahilayo ta ang ipagalipay ta ang pulong sa Dios, o ikatulo ikalig-on ta ang pagsalig sa dalan sa Dios, mga igsuon. Ang bunga sa pagsalig gilarawan din ni sa Salmo 1:3. Kadto mga taong ang kalipay na sa pulong sa Dios ug iyang pagsalig og magbadaogon siya, sama siya sa usa ka dakong kahoy. Nagaingon ng igsuon sa bersikulo 3, og siya may sama sa kahoy nga nagtanom sa daplin sa kasapaan sa tubig, nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon, kansang dahon usab dili malaya, og bisan unsa nga nabuhat niya magamauswagon. Pagkanindot maigsuon ang usa ka Kristohanon nga ang iyang kalipay, ang iyang pagsalig, ang iyang pagkamatarong naagyod sa Dios pinaagi sa pulong. Kay tungod kining tanan gisulti sa bersikulo 3, makita sa atong kinabuhi dako kayong testimonyo sa tanang mga tao. Dako kayo. Mamalig-ong kita sama sa kahoy. Nga naman, kining kahoy dining gisulti, dili kay ingon nga ihalas nga kahoy, dili gitanom gyud tinuyuan diha sa daplin sa sapa sa tubig. Kita usab mga Kristohanon gitanom ta diha sa ginarian sa Dios aron kita diha makapanibsib diha sa pulong sa Dios. Unya ang kahoy sama sa Kristohanon unsay buhaton sa madaogong kahoy, Jeremiah 17:8 nagaingon, kay siya mahimong sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa katubigan og magakatag sa iyang mga gamot sa daplin sa suba og dili mahadlok kung moabot ang tag-init, hinunua magmalunhaw ng iyang dahon og dili maghingiros sa tuig nga hulaw, nimuhunong kini sa pagpamunga. Pagkanindot na igsuon, naagyon ang atong kinabuhi, magmalambuon yun. Mubarog ta diha sa pagkalig-on sa atong pagkapinawag ng Kristohanon. Sama sa gingon ni Pedro sa iyang sulat 2 Pedro 1:10, busa mga igsoon paningkamuti sa labi pa gayod nga masiguro ang inyong pagkatinawag o pagkapinili, kay kun inyong himuon kini dili gayod kamo mahulog. Daghang Kristohanon bisan pa pastor nahulog na sa kalibutan, mo ilang kalipay, mo ilang irason, mulang tugi pagyud og sila badlungon. Busa mga igsuon sa tanang buhat nato, ato yung pagabuhaton alang sa himaya sa Dios, dili sa atong kahimayaan, sa atong kagalingon. Kita gawas nung pagkakristohanon apan dili gawas nung mulihok sa kalibutanon. Mauna migsuon, primerong lakang mula kang tas pagkamatarong aron kita makaduol gyud sa Ginoo. Ikaduha migsuon, mula kang tapaingon sa Ginoo sa pag-ilas mga dautan. Daghang mga magwawaliwa kay ilang dautan. Ang para nila ang dautan maayo usab sa kanila, makatabang kuno. Mauni hatag kanilang kalipay. Apan ang pulong sa Dios nagiingon na igsuon, bersikulo 4 ngadto 6 sa atong teksto, Salmo 1:4-6. Nagiingon,
Dili ingon niini ang mga dautan. Kung sa may buto sa buto, dili ingon niini. Diha sa versikulo 2 o versikulo 3. Versikulo 1, versikulo 2, versikulo 3. Nga ang mga anak sa Dios dili mo lingkod, dili mo tindog, dili mo lakaw sa dautan, unya ang iyang kalipay naa sa pulong sa Dios, sama siya sa dakong kahoy nga lig-on nga nagtanom sa daplin sa suba. Apan ang mga dautan miingon ni versikulo 4, dili ingon niini ang mga dautan, kung dili ingon sa uhot nga ginapalid sa hangin. Busa dili magatindog ang mga dautan sa paghukom ni ang mga makasala diha sa katilingban sa mga matarong, kay naila ni Jehova ang dalan sa mga matarong. Kailagid siya. Apan ang dalan sa mga dautan, mawala gayon. So muna ikaduha, mula kanta sa paingon sa Ginoo nga nailhan nato ang lihok sa mga dautan. Ha? Mula kanta paingon sa Ginoo sa pag-ilas mga dautan. Pagkat uni ang ilang lihok, pagkat uni ang ilang kalipay, pagkat uni ang ilang paglaom, ang ilang kahimtang, lahi ang kahimtang sa mga dili magtotoo kaysa nimo nga usa ka Kristohanon. Timan-i ka na. Ang mga dautan maila nato primero walay unod, uhot ang dautan bisa pag unsa ka puno sila nining bahandi ning kalibutan, uhot lang gihapon sila mga igsuon. Ingon sa versikulo 4, dili ingon ni ini yung dautan, kundi ingon sila sa uhot nga ginapalit sa hangin. Wala sila'y timbang, wala sila'y bugat. Bisan pag unsa nila kadako, makuha man nila, maangkon man nila ang tanang bahandi ning kalibutan, apan mas labaw, may igsuon nga sila gaan, uhot. Mo na nga timbangon sila ang Kristohano, ang dili Kristohano ug kalibutan, maangkon nila ang tanang bahantes kalibutan, apan timbangon sila diha sa grasya sa Dios, pagkagaan nila uhot. Apan ang Kristohanon, kung timbangon ang Kristohanon og kalibutan, ang kalibutan gaan, bugat kayo ang usa ka kalad nga giluwas ni Kristo, bugat kayo naa niyang ginharian sa Dios. Walay unod ang mga dautan, timan-i ka na mga igsoon. Ang mga dautan kuwang sa timbang. Manigiingon sa salida, tinimbang ka ngunit kulang, bisag unsaon pagkapuno, kalakan ata ng bahandi ning kalibutan, kuwang lang gyapon ng timbang. Nganuman, ang dautan, magapabiling dautan. Ang dautan dili parehas sa swerte. No? Ang mga dautan walay kalipay sa pulong sa Dios. So, timan-i ka na, ang mga dautan, walay unod, uhot. Ikaduha, ang mga dautan, mga walay kasiguruhan. Nga naman, way timbang. Versikulo 5-6, busa dili magatindog ang mga dautan sa paghukom. Bisan pa sa hukmanan sa pagkamatarong, hukmanan sa Ginoo, wala gid sila. Dili sila makabarog diha. Ni ang mga makasasala diha sa katilingban sa mga matarong, bisan pagani diha sa atong katilingban, dili sila magdugay diha. Dili sila ka barog ang mga makasasala. Versikulo 6, kay naila ni Jehova ang dalan sa mga matarong. Kailang Ginoo kung kinsang matarong o kinsa ang dautan. Busa dili gid sila makabarog, makatindog sa katilingban sa mga matarong. Kay mawagtang gyud sila. Apan ang dalan sa mga dautan, mawagtang gyud, mawala gayon. Buot ba nimo maigsuon na pag-abot sa paghukom, kaingon nimo ikaw sige kag wali, pastor ka, deacon ka, unsa pa imo mga ministry sa church na naapa naggastos ka, dagko kayong kwartang ipanghatag nimo, hala panghatag diya, apan pag-abot sa pagtimbang uhot di ay. Mo nagiingon sa Mateo 7:21, dili tanan nga nagatawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa ginharian sa Dios o pag-aablihan sa ginharian sa Dios, kun dili kadto lamang nagatuman sa kabubuton samahan. Unsa may kabubuton samahan? Ang musalig og mga lagad kang Hesukristo og magkinabuhi pinaagi sa pagsalig diha kaniya. Walay unod magisuon. Ngano mag-uban-uban ka ng walay unod?
So timani ka na ang mga dautan walay unod. Ikaduha, timani mga dautan walay kasiguruhan gayon. Ang mga dautan walay baruganan sa korte sa Dios. Dili sila kauban. Pag-abot na Panginoon sa bema judgment, this all for all Christians, mga true believers. Sila pagatimbangon hukma diha o kung sa ilang nabuhat o pinaagi sa ilang mga buhat, dunay mga reward. Dunay mga pwesto ug asa sila paingon. Apan ang mga dautan, ang mga makasasala wala diha sa hukuman sa Dios. Ang mga dautan walay bahin sa balay. Nining kalibutan, aligri sila. Pagkanindot, hari sila dinhi. Apan pag-abot sa timbangan sa hukuman sa Dios, mawala gyud silang tanan. Malaglag lamang ang mga dautan. Di man ka na maigsoon. Ngano mang maghuguy-hugoy ka man nila, ngano maguban-uban ka man nila, ngano mang imong gustong ang kuno ng kalipay nila, nga ang kalipay nila igura din ng kalibutan, apan ang kalipay nimo hantod sa kangturan kauban sa Dios, kauban ni Kristo, nga magahari kita dito sa iyang ginharian. Unsa may piliun nimo? Kining temporaryong kalipay ning kalibutan? Kining temporaryong mga bahandi ning kalibutan? Muna yung gusto? Imo pag yung ipasigarbo? Imo pag yung istorya bisan sa church, inyong istoryahan ang inyong mga lihok sa kalibutan? Dakong kaulo na, may igsuon. Kaila ba ang Ginoo kung kinsa ang iyaha o ang mga mataron? So, kung sa may ako ikasulti nini, pulong sa Dios, may nagwali ka nato, may nagsulti ka nato. Susiha ang imong estado o kahimtang karon igsuon. Hain man ang imong kalipay. Hain ka man duol kas kalibutan, layo ka sa Ginoo. Apan kung duol ka sa Ginoo, layo ka sa kalibutan. Mao na, logic lang. Apan biblically, kadtong dugmo og mahinulsulong kasing-kasing maoy makaduol kang Hesukristo. Busa mulakang siya paingon sa Ginoo sa pagkamatarong gikan sa Biblia. Mulakaw siya paingon sa Ginoo nga naila ang lihok sa mga dautan. Susiha ang imong panaghigalaay. Kinsa may imong dakong kahigala karon? Ang mga igsuon gipasagdan nimo, adto lang nimo maunaan kung dunay magpahibaw nimo. Hain naman ang mga kaigsuonan karon. Tuwa na pud sila sa kalibutan. Kay ikaw maoy modelo nga nakas kalibutan. Hala, panguhaa sila balik sama sa usa ka maayong pastol. Nga iya sang biyaan ang 99 ano sa pagpangita sa usa kay ang usa ka kalag tibuok kalangitan mga lipay sa diha nga kini mabalik diha sa iyang turen. Susiha ang imong panaghigalaay, hain man. Susiha o bisitaha ang imong mga bunga. Nakabay bunga sa imong pagwali, sa imong pag-evangelize, sa kadala ka bag mga kalagnat kang Kristo? O ikaw maoy gitagaan og authority nga ikaw magbantay na ng mga bunga ni Kristo? Hain naman sila. Kumbiraha sila diha sa pulong sa Dios. Baliki. Paghinulson. Og muduol kang Kristo sa pagkamatarong nga imong inila og unsay lihok sa mga dautan. Maigsoon, hinaot pa nga ato kining ipanginabuhi. Dili lang pagdugang kaalam sa atong dunggan. Isulod nato sa atong kasing-kasing aron mo daggayday ni ngadto paingon sa atong mga kamot ug tiil atong pagalihokon alang sa kaymayaan sa atong Ginoo. Amen. Magampo ta. Salamat Ginoo sa imong tulong. Salamat sa imong grasya. Na dili nimo pasagdan ang imong makatawhan nga naa gyud nagakalipay ng kalibutan kung dili imo silang panawugon ug balik pinagi sa imong pulong aron sila maghinulsol sa ilang mga sala ug balikon nila ang ilang primerong gugma kanimo diha nga mainiton masibuton sa pagpangalagad sa imong ginarian. Lord,
hinaot pa nga ilang pagkatawgon kadto mga nangawala o nangaluya, mga masakitong mga miyembro aron mabalik ang pag pag kalig-on diha sa imong lokal nga iglesia. Salamat Ginoo kining among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoo sa Kristo. Amen.